Di ba na ba nang muabot sa 1,500 ka mga bata ang nisalmot sa fiesta sa kabataan sa Dakbayan sa Mandaue ni atong weekend. Tipik kini sa kasaulugan sa Children's Month sa Dakbayan. Si Chona Carrion sa report. Gi-convert ang Mandaue City Sports Complex nga susama sa usa ka playhouse ni adtong Sabado. Kini alang sa pag-treat sa kabataan sa Dakbayan. Mga tinunan sa daycare sa Mandaue City, lakip na ang mga batang libud-suroy ang gihatagan og panahon nga makaduwa, maglingaw-lingaw sud sa Mandaue City Sports Complex. Gikan sa inflatables, slides, mahimo usab nga mag-drawing ang mga bata ug mas nalingaw pa sila gumikan sa presensya sa Marvel characters. The children was so very happy because usa na sa ilang damgo nga makita sa ilang mga superhero. So it was really a fun day for them. Gitreat usab ang mga bata og cotton candies, ice cream, snacks ug uban pa. Ang fiesta sa kabataan tipik sa kasaulugan sa Children's Month sa Mandaue City. Chona Carrion, Balitang Bisdak.